May mangutana ko ninyo mga kabombo. Panalitan kung tinuod manggani nga dunay nakaungong nga warrant of arrest batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, gumikan sa yang war on drugs nga daghan ang mga drug addict nga mga nangamatay, daghan mga drug personalities ang nangamatay, daghan mga drug protector ang nangamatay. Kung panalitan, ibutang talang, kung panalitan ba, dunay nakaungong nga warrant of arrest batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Unya dakpon siya mga kabombo. Unsa kahay mahitabo sa Pilipinas? May mangutana ko ninyo. Unsay mahitabo sa Pilipinas? Kay ako napanlantawan, katong mga tao nga fanatics ni Rodrigo Duterte, ang kanhi Presidente, katong mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, katong mga fanatics ni former President Rodrigo Duterte, posible mag-rally yun na mga kabombo, posible mo babag yun na aron dili madakpan ang kanhi Presidente mga sukin tigabanaw kana kung tinuod man gani nga dunay warrant of arrest ang atuag kanhi Presidente mga suking nga tigabanaw kana kung tinuod man gani, no? Pero matud pa sa DOJ wala sila nadawat nga report mga suking tigabanaw nga dunay kanini ang warrant of arrest batok sa kanhi Presidente, no? So giklaro gyud na sa taga DOJ mga kabombo nga walay warrant of arrest si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gipahibaw sa Department of Justice DOJ nga walay nadawat nga notice gikan sa International Criminal Court ICC kalabot sa giingong warrant of arrest ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Matod ni Justice spokesperson ASEC Miko Clavano, mangandam ang gobyerno kun ugaling formal nang maisyo ang warrant pinaagi sa Interpol mga suki tigaminaw. Onya, subay sa mga balita, gipanghimakaka ni Philippine National Police PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo ang impormasyon nga nikatap, ni-circulate, kagabi pa mga kabombo, nga doon ako no'y 7,000 ka mga pulis sa Davao City, 7,000, kadaghan anigod, 7,000 ka mga pulis sa Davao City, nga naka-standby ko no, sa pagluwat o warrant of arrest batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kinsa may nagpalupok aning istoryaha, kinsa may nagpalupok aning balita nga doon ako no'y 7,000 ka mga pulis naka-standby aron sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga sukin tigaminaw. Kay matod pa ni Fajardo nga ang pagsaka sa presensya sa kapulisan sa Davao kabahin lang kini sa ilang simulation, communication o tabletop exercise isip pagpangandam sa umabot nga 2025 elections nga dungan nga gipahigayon sa ubang bahin sa nasod mga suking nga tigaminaw. Matay no ni bahadaan to si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga basin ko noog history repeat itself ug unsay nahitabo sa papa ni Bongbong Marcos nga gipalayas niya sa Malacañang, gipalayas sa mga tao mga kabombo ngadto pagka February 1986 basin kuno nga mahisosama si Bongbong Marcos nga mapalayas po siya sa mga katawhang Pilipino mga sukin tigaminaw. Kay di nato malalis ang kamatuoran nga hangtod karon daghan pagyapon kayo mga diehard supporters sa mga Duterte. Makita ninyo sa social media mga kabombo. Makita ninyo sa social media mas daghan ang mga netizens nga pabor sa mga Duterte. Gamay ning mga trolls aning mga Marcos, mas daghaning mga trolls sa mga Duterte o hinapoy dili trolls ang makig-away gyud aron proteksyonan ang kanhi Presidente mga sukin tigaminaw. Dili malalis ang kamatuoran mga daghan pagyapon mga tao ron nga pabor gyapon sa mga Duterte. Supporters gyapon sa mga Duterte mga kabombo kay kini mga tawhana kato mga tao nga nabiktima sa mga drug addict. Kato mga tao nga ang ilang kabanay na biktima sa mga drug addict. Kato mga tao nga naka-experience og kining bati nga mga panghitabo gikan sa kamot sa mga drug addict.
Mao to mga tawhana nga die-hard nga mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte og andam sila makigpatay kay nakauyon sila sa war on drugs sa kanhi Presidente mga suki taga Minao. Ikumpara nimo karon luag kayo ang war on drugs ni Bongbong Marcos sa mga suki taga Minao. Mao na nga mangutana ko ninyo pananglitan dakpon si former President Rodrigo Duterte, dili kaha magubot ang nasod sa Pilipinas, dili kaha moalsa ang mga tao, mga kabombo. Katong 31 or 32 million nga mga nibutar ni Sara Duterte, dili ka to magsaba-saba magrally dias kadalanan. Katong 32 million nga nibutar ni Sara Duterte, dili ka to mulusob gatos Malacañang para ralihan si Bongbong Marcos, mga kabombo.